Nasa ulap ba Wala. ang iyong mga mata? Mukhang malayo ang iyong pagtingala. Bakay ko lamang na ika'y pangitiin. Pangitiin! Anga! Subok na ang aking pag-ibig. Ikaw lamang. Sa preso to. Dawata dahil. Uy, dawata. Mag-apply to ato na yun. Say, apply yun, ma'am. Katabang. Ay, katabang. Ano na ito? Ito, sunod. Sir, mag-English lang kay kani. Di man kasabot mo dito. Ano ni kung gikuha sa online katong kuan? Katabang di siya sa. Online katabang magmuli ka. Matik dawat na na, pre. Dawat ni. Dawat ni. Ay na, pangutan awin. Saan ni ma'am kanang hindi na ni kuan? English ni, Amerikana man ni. Ma'am, are you applying the media in the house, in the helper, in the cleaning all around? Yes, I'm originally from Berlin, Germany. Oh my God! So you want to clean all the house in the? Yeah, my past job was AG where on a Oh big my truck. Hindi naman nani apply trabaho lab. Di ba nakinahanglan ta ka na mo limpyo sa balay? Nani ba kinahanglan? May hugaw yung balay. Ako na hugaw ko. Dapat limpyohan yun eh. Ako yaman ko naman may tagatabang Amerikana man dyan! Ano ba mga guwapa kayo? Malimpyo, ma'am. Ha? Bakit ba kayo malimpyo? Kaskas may ganidoro. Lab sa tinuoy lab, siya una ni tawat lab. Lab si Dongkoy una ni tawat. Ano na ba? Dawat na makapahuway ka ba? Angan. Siya ka lab. Pirang ko paana lang! Ano hilak lab? Dapat makaana lab. Dili pwede! Ulimpyo ka ni ma'am! You clean the fish! I'm sorry, I don't understand. The fish part to clean up! Ha? Are you angry or something? Patay kay ba? Nasuko, bakulog ka. Angry ba ma'am? Angry! Angry bird. Dili, kira na po. Doto na dapat na. Ano ba yung English anin, no? English! Bagay, dugay naman sa kalihukan sa English. May English is limited edition na. English is limited edition. How much is your name? Ano? Ako nalipay siya ng dawat. Nalipay ka! Ako nalipay ko. Dapat ay bukbukan ka sa